Sa ngalan sa manok sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaakan ninyo. Kaya sunamandam kita alang ni atong kasaulugan, atong hinumduman, atong basulan, atong hinulsulan, atong mga tapas sa imo sa Dios nga magagahom sa tanan. Pasiluon ang atong sala. Dat-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan ang imong gugma kanamo. Nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasiluon ang among mga kalapasan o kampini kami diha. Sa imong kalinaw, ug dada kaming ngana sa dalan sa kaluwasan. Kinamong ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak. Nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kangturan. Amen. Halika. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Wala malipay niini si Jonas ug nasuko siya. Busa na utana siya sa Ginoo. Dili ba giingnan ko na ikaw sa wala pa ako moanhi nga maugayod kini ang buhaton mo? Mao man gani nga mikagyo unta ako ngadto sa Espanya. Naibalo ako nga ikaw, Diyos, nga maluluyon, mapailubon kanunay, ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa patya na lang ako, Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kaysa buhi. Ang Ginoo mitubang. Angay ba kini nimong ikasuko? Unya si Jonas milakaw, ug miadto sa silangan sa syudad, ug milingkod didto. Unya nagbuhat siya sa limbong, ug mipasilong niini, samtang nagpaabot siya, unsay mahitabo sa Ninive. Unya gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom, aron hilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas, tungod sa tanom. Apan pagkaugma,
sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios og ulod aron pagkutkot sa tanom ug namatay kini. Ug sa pagkaudto-udto na, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan ug naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa mingon siya, maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi. Apan mingon ang Dios kaniya, angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanong? Si Jonas mitubag, oo, angay gayud nga ikasuko kikini. Ang Ginoo mingon kaniya, mitubo kining tanumas sa usa ka gabi lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini, dili ka maoy nagpatubo aron maluoy ka niini. Labi pa akong maluoy sa Ninive, kanang dakong syudad nga may kapin sa usa ka kawaag 2,000 ka kabataan na inosente, way labot sa daghang mga hayop. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, malungo ikaw, pupuno sa gugma. Ginoo, malungo ikaw, pupuno sa gugma. Ikaw ang akong Diyos, kaloy ako ko Ginoo, kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulogon, kay kanimo Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Ginoo, malungo ikaw, o puno sa gugma. Kay ikaw Ginoo mayog mapasayloon, tugob sa gugma kanilang tanan nga nagasangpit kanimo. Pamati Ginoo sa akong pangamuyo, o patalingugit ang tingog sa akong pangilaban. Ginoo, malungo ikaw, ang tanang mga nasod nga imong gibuhat, moabot o musimba kanimo, o Ginoo. Maghimaya sa imong ngalan. Kay ikaw dako, ug nagbuhat ka o katingalang mga buhat. Ikaw lamang ang Diyos. O Ginoo, malungo ikaw, ug puno sa gugma. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatagog kaluwasan, dalaygon siya lamang sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasab kanimo, Ang satos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. imayaw ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kahigayon. Nagkampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya kampo, mingon ang usa sa iyang mga tinunan, Ginoo,
Tudloy kami sa pagampo. Ingon nga gituduan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus mingon kanila, ingna ninyo nini pagampo. Amahan, simbaon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. O pasayloa kami sa among mga sala. Kaya nagapasalo kami sa tanan nga nakasala kanamo. O gayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Mga igsuon mo kini ang maayong balita sa itong kalawasan. Daigon ikaw, O Kristo. Teach us how to pray. O kang atong Ginoong Hesukristo gituduan niya ang matinunan sa iyang pagampo. It is the prayer of the Lord. It is not like any other prayer. Kung imong sabton kuno kinanidutan kini nga pagampo. Apan kung ato i-explain balik ko sa kaseminar. Manangari latas, give us this day our daily bread. Kay bati na ba ang translations binisaya? Nag-ingon, ihatag ka na mo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Na, apil din humpaan eh. Di mo good. It is what Jesus Christ has been trying to tell us. Okay, everything is about heaven. Our Father who art in heaven. Holy be your name, Father in heaven. The kingdom come. Heaven ka po the kingdom come. They will be done. Heaven ka po na. Kaya mutuman ka sa paputos, Ginoo, malagit na ka. Yeah, give us this day our daily bread. Munaog di ay. Yeah, ang hilig ka din na, ang hilig ka nga pa. This is what Jesus Christ has been telling us. He anticipates, He knows. If you eat this bread, you will have eternal life. Una si San Agustin, San Agustin, it could refer to ordinary bread. Nga naman para sa mga pobre. Paano maging ordinaryo? Kaya di wala sila manimba, wala magpumiliti. Kapag para niya ito, nangita Ginoo, lawa sa Ginoo, ang buti pasabot. Pope Benedict. Paan nga ordinaryo o paan nga lawas Ginoo. St. Jerome. Akan ni mo inindot. Inyo niya ning i-google sa internet ha. Because the word used is epiosius. Muna siyang paan nga gihisgutan sa ama namo. Epiosius. It is not used for anything else. Mura na kanang word nga move na ni St. Jerome para sa give us this day our epiosius. It is the body of Christ.
And then they discover the meaning of the body of Christ during the Last Supper. Dawata kining kan-ang, kining pan nga nahimong akong lawas. Imna, kining binong nga nahimong akong dugo. It is a mystery, it is a miracle. There is a change. Kaguda ng bata, ng bunyagan, yung mausap, may mong anak sa Diyos. There is a change. Ito ang ontological change. A change of being. Nga Jesus Christ gives to us His life on the cross. He gives to us His mother as He was dying. And He gives to us His prayer. It is His personal prayer. It is His prayer. Now, kung tayo lain-lain ng pagampo, muna nga matinunan sa ito Ginoo ningon nga tudloy mi kay si Juan nanudlosan. Na Ginoo tudloy kami pagampo ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinunan sa pagampo. Nindot kayo noon kay gapon pista man sa mga Birhen sa Rosario. Yang mga Birhen Maria sa Lourdes ninyo na pag-ampo mo sa Rosario. Huh? So the Blessed Virgin Mary is telling us to pray the Rosary. It is a very powerful prayer. And now it is our Lord Jesus Christ giving us His personal prayer and makes it our prayer. Mayroon mo ng Ginoo ba, Abba, Father? Karoon kita naman na-appeal naman ta. Na-appeal na ta, our Father. Ama na mo. Kanyo na sige kung sa nakangingig ng istorya. Ang pagkapo sa anak, ihatag niya natutanan kay nangihimot ang mga anak sa Diyos tungkol sa sakramento sa bunyag abot. Oh. Anong mga bonagin, mga jiwa ng umana mo. Nauwa na sila bunyag. And our Father is a prayer done in the midst of the church in the celebration of the Holy Eucharist. Nawa na sa misa. Kada misa mga jiwa ng umana mo. May mga nga umana mo na sa langit. Na dami ay nanimba mi panghatag sa diha sa among panginahanglan. Pasaylo kami kay kamisan mo pasaylo sad mi. Induta sa kuno tinudo nato. Kung tinudo nato kang ama na mo manindot kay atong katinigban. Kay puro kita magpinasaylo ay. We will be so peaceful in our lives because we are praying the prayer of our Lord. Sa ngalan sa Anak sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nahindog. Sa tumang pagsalig mag-apo kita nga to sa atong langit ng amahan. Diha sa Pag-ingon, Amahan, pamatian kami. Amahan, pamatian kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan sa kanunay no padayag ug halawng nga pagsalig sa pag-abot sa gingharian sa Amahan, gingharian sa gugma, hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatian kami. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi
Padayon kitang magampo ug dili gayon magpadalag sa mga pagtintan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati kami. Nga doon na unta kita'y igong pagkaon aron matubag ang atong mga panginahanglan matag adlaw ug may dakong kasing-kasing nga maantigo mo pasaylo sa atong mga kaaway. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati kami. Nga ang mga masakiton o sila nga nagsinati o grabing mga kalisdanan sa kinabuhi matabangan sa ilang isikataw diha sa pagpasan nila sa ilang krus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati kami. Nga ang mga nangamatay makasudong sa naong sa Ginoo dito sa iyang tunayng puloy-anan sa paraiso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati kami. Langit nung amahan, nagpasalamat kami kanimo kay imong gidungog ang among mga pag-ampo. Tubangi kami sa pagsalig kanunay sa imong mahigugmaon nga paagi o pagtuman sa imong kabubuton. Kini among ipangayo tinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, awit sa paghalan. May isang pagampo kamuro ng ako kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Diyos Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig kagimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Amahan dawata kining mga gasa nga ipangayo kanamo ni Hesu Kristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pagkalakad. Magpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manasagay. Payo ninyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw matalo. Santos ng Mahan, Diyos katunay ug makagagawom sa tanan. Ang ngayon magtarong kayo magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaya imong gibuhat ang tao tungod sa kayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Usa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nag-awit sa uskabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit. Sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya. Kaya sa usa ka awit sa pagdaig. Sa ilang palingon.
puno ang langit sa imo himaya usaha sa kung ang nagaanli sa Ginoo sa Santos giri ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng mga espiritu ang pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuasakpan. Ipasalamat kanimo. Pipikas o mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan og mingon. Duha ta kini. Ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagkitapos ang paningapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat ka naman pag-usap. Mihatag na iningadto sa iyang mga tinunan o mingon. Dawata kini. Huwag panginom ka mga tanan kay kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga salak mapasaylo. Buhata kini. Aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo bumalikan din. Alpagandon sa kamatayan ng pagkabanaw ni Yesu Kristo. Nagalag kami kanimo malingpan sa kinabuyo, kalis, karwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami isip nga ngayan nga matubang ug moalagad kami. Himua nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Anong kami ginawa ng imong sibahan sa tubong kalibutan? Himo nga mayupit kami din sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo o sa talang mga pare. Nung dumiyaso ko nga mong mga isuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanahos sila kung tarang nangamatay din sa mong kaluwi. Ada silang tanan sa magsudong sa kahayag sa mong na kaluwi kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos. Uban sa Jose ang bana, uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan uban kanina. Amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga mayaon. Pinagi ni Yesu Cristo. Imo, anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ubiha kaniya. Gihatag na kanimo makagkahong naman. Diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahaturan.
Igsoon magapo kita samahan. Ato gamiton mga pulong itulog nato sa atong manulubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layos tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga wala umon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagihon ka sa mga apostol ay sa kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang akong among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaputo na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan ninyo. Mahanaw sa kanimo. At ipakita ang kitantanan mga igsoon. Panagdait mo na kanino. Peace be with you. Cordero sa Diyos nga nagawakan sa mga sala, sa kalibutan kaloy ikami. Cordero sa Diyos nga nagawakan sa mga sala, sa kalibutan kaloy ikami. Cordero sa Diyos nga nagawakan sa mga sala, sa kalibutan kadagi kami sa kalinaw. Maigsoon kini mga kordero sa Dios. Nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulan kita gidapit sa magkiti sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ang nga makalawat kanimo, apan ibangulong lang mga humayo. Magampo kita. O Diyos kagamanan, ang Eucharistia nga mong ipadagambitan, magpunong unta ka nang mga sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo, nga mong isaulog dinhi,
Mag-agak unta sa mong kinabuhi ug magdala ka na mo nga kanimo. Kini ang mga pinagi ni Kristo amo gid. Amen. Na ipakapin. Mga di kita sa mana mo, mahimo mag-ingon ta ana, mahimo sa mag-ingon ana. Basta ko mo misa. Doon na ba yung mga pare nga dili gusto mag-ingon ana? Kapan gitugot na sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, nga wa na gidili sa General Instructions of the Roman Missal. O kinsa nagpasiugda nga dili ta mingon ana wa kay bawo. Kapan ko ganahan mo pre ko ng kalawat god. Ganahan ka mo kalawat si mo baba, kalawat si mo baba. O kung di ka ganahan kalawat si mo kamot. O ganahan ka mo kalawat maglingkod, maglingkod. Daday mo wheelchair. Nya kung ganahan ka luhod, luhod. Ana. Apa na ta? Ang Ginoo mana kaninyo. Panasab. O panalangin kaninyo ang Diyos nga magagahon sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Naladan santos kami sa dadang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.